Nganong niuli pa man ka diri? Layas diri! Di na ako gusto magpakita ka ninyo! Ay, baka na, pre. Layas diri! Ay, baka na, pre. Ay, bagong na karon! Ma-proud lagi ka na ako pohon pa. Pre, balita sa imong anak pre no, kay Honor. Di na na ako na anak. Ikaulaw ko na, bayot na. Pag-anak, pre. Imo lang anak, pre. Unsay anak? Wa ko'y anak nga bayot. Ay sige pre, chat-chat na lang to pre. Pa? Mayong gabi eh, pa. Pa, owner ba ako pa? Tapos pa, ako yung slice bread pa. Binlan ta ka ani pa. Naaday kang bayota ka ha? Nganong niuli pa man ka diri? Ako'y pan pa. Di ko gusto pan. Kay imo kong gipakaulawan. Bintaon ta, ang mawala na ka. Pre, ayaw na ang anak mo pre. Ayaw pagbuot sa kuha. Kalma lang, pre. Ayaw pagbuot ug sa pagpadako sa akong anak ha. Pa, sorry na pa. Sorry pa. Dili ko madala-dala ni mong suri. Bayot ka! Layas diri! Di na ako gusto magpakita ka ninyo. Ay, baka na, pre. Layas diri! Ay, baka na, pre. Ay, bagong na karon! Ay, baka na, pre. Na, pawin ko lang mag-ama oh. Kaluoy sa akong amigo eh. Sige pa, malayas na ko pa. Pero ulis dumduba pa, love ta ka pa, o puhon. Ang proud ragid ka sa imong anak na bayot pa. Uy, boy, asa ka boy? Grabe nga nang itinan ako kayo, pre. Bakit kayo bayot ko? Nga na akong ko. Sa kamahan. Sige lang boy. Ay, sige, lakaw sa ko, pre. Sige lang pa. Bisan pagingani ko nimo pa, papagyapot ta ka, pero maningkamot ko pa para sa akong kinabuhi pa. Ma-proud, lagi ka na kukuhon pa. Biboy, Uy, Col! musta na mga karon? Okay naman ko! Ano imong papa di ba kay lala na kay sakit? Ha? Ano to si Papa? Sige, sige! Wala ko di aron! Pa! Pre, nanay mo anak, pre. Ay pre. Pa! Pa! Nak! Nanak ka, nak! Pa! Ayaw ba yung kawala pa? Pa, engineer na ko pa! Pa, nanong ko'y kumpanya pa, please pa! Nak, pasaylo ako nimo, nak. Pre, padayon lang pre. Nak, pasaylo ako, nak, sa imo, nak. Proud kay ka nako, nak. Pa, sa pasaylo lang mong kakatuwa na rin, pa! Ingon na lang mong tanan, pre. Nak, I love you.